Kinsa may takayaan ng kakawa na limpyo mo kayo. Ang may takayaan na priso. Kinsa may panday ng balaya mo na maglandahan. Ako'y takayaan eh, paguba ko na eh. Mapriso ka. May pagayaan ng balaya. Ilaga o tao. Kinsa man na nagyaw-yaw diha? Uy, pakasako sa ilaga. Kinsa ilagas, bagon ti karon diha. Induta na tatanong mo dahil yung natin na dili. Kapa, para makatuo ka. Ikaw, o ginahan pa ka mo tutoy. Wako na nananay kay bibilon ko sa kong mama. Makagwanta ka kana ko dai kung may naganta ka. Bilang diha, maglisod magay ka og badbad ana imong puro lag mong sipir. Siya patutoy yung di mo na ganang matutoy siya mo. Apoy tutoy na be. Sige, o ganahan ka ning kal mo. Attorney. Ang magalot. Ako'y problema kay duwa ka pulit na akong ipalo. Sige, attorney. Magpabot ko naman rin sa balay, attorney. Sige, attorney. Salamat, attorney. Sa mga dilibor mo kagbayot. Naong kalaki ni mo, ako na yung nakatutoy. Nakatutoy lagi, pero kal. Ang importante na Del, na 5 tao. Wala mong kay pili. Mutila po tag 115 kilo. Di kay tag 90 kilo wala yung matilawan. Napulaan ako na. Kay kalugayan mo lato-lato. Mura na kigsuon. Imo nga ni motor sir. Kabilin pagitan niya sa akong apuhan. Unto ni motora. Ang kami niklasya sa motor. Kaguran o buntanan. Bali po ka Del. Kaning motora, kargahanan binakunig anay. Labi kita ko'y gigahin para nimo. Basta sir. Kani motora dahil og tamo ba ni jogno na ning landahan. Diya kay nakaibaw ra ba ko nga ikaw mahilig kay kag mga anay. Bantay bitaw muingon ka nako nga mangayo ka. Di na nako ihatag nimo, ihatag na akong car. Ako ni paliton, ako ni jogno sa landahan. Kanang sakyanan na mo sa balay, kanang nabara. Kargahan mo nagbunot o bukong. Ayun kung naay mamatay jilingan, kargahan buglungon. Lain pay ato Del. Anong nasalaag magkadaan eh? Nangita ko sa kumbaka na ang color blue. Anaunsa po ng baka nga na blow man. Mag-uot ka, kung may color ka kumbaka blue. Naunsa man ito Del? Nakabuhi? Wala ko nang luod do kay description niya gabi eh. Wala nangin. Then, akong ikasapaan. Wagi kay klarong ika-istorya Del. Maglagot yung ko nimo, basig malampasan ako na imong liog karon. Mapriso ka. Ako may mga doko na wala ko'y dalugan na ba yun dire. Kana lang sa Bulacan, tulo ka sundalo na akong gipalo. Kaya kanang siyo nila, ako ng bat. Utsara yun akong gikadlukan nila. Kana ra yun si Colonel Danilo Catilok. Kay dili na akong bat. Undangon na nato ni istorya Diloy kay bisan asan maabot ng atong istorya. Murag naara ba to si Christy nangita nimo kay maningil sa utang? Kana yun akong gikadlukan. Patsa-utang na gani. Tago ko. Sir, murag una lang kukulin mo kay tubatan ako pangita kong baka. Mas maayo gyud kay murag kanang gadulong murag si Christy na ba? Tay murag mahadlo ko na kay maningil na akong utang. Sir, tabangin ko Jerby na dili ko niya magkitaan, sir. Sige, ako'y bahala nimo, pungko. Tabunan ka na aning bukag, di ka makita na ni ba? Sabay payong. Siyaro kitaan pa ka na. Mura man din imong gikadlokan. Day, nakabantay ka ni Rodel, day? Wala, arbate, kaya nangita, puro ba ko niya, te? Unsa day, tuyo ni mo niya, te? Kuan maguna siya, day? Nana siya utang na ko, tuig na nakapin. Itago-taguan ko aning kalo-kalo ba? Ikaw, day, nag-unsa po ka, dari? Maningil po kag utang? Dili mong gudte, ipabuntisan mong kong Rodel gudte. Nya, wala namang nagkita na ko. Hala ka no, luuya po ni mo, day, no? Daghan ra ba na siya gipapuntisan, day? Mapriso Lagi, ka. te, naila dyan ko niya, te. Ay, Del, nasakpan na dyan ka na ko, Del. Dugay na dyan kay kung pinangita na mo, Del. Kay imong utang pila na to katuig. Wala mo ko ga tago-tago.
Dugay lang yung wala nakita. Ano sa ama kang bayad? Napay isa ka problema mo diha oh. Gidugangan pa nimo. Tapay isa imo daw nang gipabuntisan. Makabayad lagi ko wala yung utang. Kanang problema na, kanang naburot. Dua pa ko na kay. Pagtira na ko na, murag na ilok. Basta nagsabot na ta Del ha, nga bayaran jud to nimo imong utang. Nya unsa man ni Del? Dako naman ni akong tiyan Del. Matay ako nagduda yung ko na din nakuha kay. Mapriso ka. Pagkailabot ako nimo, ubog ko atong gawin na kaya. Mura mag nailok ka tong. Sigurado dyan ka na ako na atong igayon na ngit-ngit mo kayo to. Sigurado jud ko Del kay katong mga higayuna. Kurog egg kamot akong nabatian. Unsa man ni Del nga suko man kay kong papa Del. Kita din nga lang yung papang. Si Colonel Danilo Catilo. Susday kung dili pa lang amahan mo siya Danilo Katilok say. Bisa pa magluwa kag dugo. Mapriso ka. Humikan kay si Colonel Danilo maday mong amahan. Sige, ako nang atubangon ang akong sayop nga na kanimo. Sige Del, magpaabot ko sa imong pag-adto sa balay ha kay akong pahibalon akong mga ginikanan.